Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga samtarong adlaw nga uy Marso na gyud pizza uno na kini sa bulan sa Marso hapot na gyung fiesta sa kining San Jose no tampokon 1 no Marso 15 ang 19 ang among fiesta din ha. Kumusta na no? Naog tatanan gyud nga mga nagdebosyon sa kini Senior San Jose. Yeah, hapit ng piyesta kami diri sa Ayungon, mahigala na ami diri barangay nga ang among patron San Jose. No, so muna nga excited pud mi kay of course no na mga kining fiesta excited man gyud ta. Na jud na pud mi ginagmay diri mahigala nga kining gitawag na to showdown pud ginagmay. Because I always encourage my parishioners, mga devotos ni San Jose nga dili lang kay kita mag dinagko karos atong mga gasto, especially sa mga presentations kay krisis baya no. So muna nga naami gihampoy koan kanang in honor of Saint Joseph no si San Jose, pero do na gyapon may showdown, do na pud may fiesta gihapon, pero gi-encourage na ako mga sakop nga dili lang kay kita gyud mo gastong dagko kay may kuan man ta kanang gitawag bitaw nato do na tay problema karon sa panalapi hilabihang mahalang bugas mo higala no. Ako tigpalit man kog bugas kay nahugdan man siya kog bugas no. 3,000 almost 3,000 no ang pinakamahal ron nga bugas. Amo nang kami nangita mi kanang barato, bahala medyo mag-ulay-ul sana, mag-ulpot-ulpot ng atong kabuhi. Kaya ang kabuhi, pero agwantahon na lang mga higala. Ay nga naman, hilabig yung mahal sa bagas. Mahal yung kayong bugas ron. Nga, mahal po kayo nga kining isda, no? Tag 200 gyud kapin, no? Ang isda, 250, 260, ingon ni ana. So, muna nga akong i-encourage ako mga sakop nga fiesta gihapon ta, pero maning kamot lang ta nga dili lang kita kadako kay gasto. No, naghapon tay mga gitawag natong mga presentations in honor of our patron saint, pero kuan lang kanang gitawag nato ginagmay lang. No, dili lang kita kay mas tagaan natong priority karon ang pagkaon. No, kana bitang food on the table. Nahala no may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Pero ang atong saint of the day, ari kita karon mahigala sa atong saint of the day. Wala lang una kita karon si BCP News mahigala ha, kay medyo ulo api kita gamay sa atong mga schedule. March 1, ang atoa karon nga santo, walay lain kung dili si sigon diri sa atoa nga listahan, Saint David of Wales. No? Natawo siya ni atong 589. No? Year 589. O matud pa, he engaged in missionary work and founded many monasteries, including his principal abbey in southwestern Wales. O matud pa sa iyahang mga pamulungon, be joyful, brothers and sisters, keep your faith and do the little things that you have seen and heard with me. Sa ato pa kung unsay mga maayo na yung pagtulunan nga nakatunan, nakala ipadayon gyud na siya no, kay aron gyud nga mapahimuot ana to ang Ginoo niya. Kini si Saint David of Wales, dahimo kini siyang patron saint of Wales and perhaps the most famous in British saints. No, so karong adlaw atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint David of Wales. Ayan no. Okay, padayon ta sa atuang nga mga buhatono ni ining kabudtuhon no. Ari kita sa atuang kining ginagman jolo joke. Okay no. Miss nagistorya kini si Busting o kining usa ka dalaga. Miss ngano? Pwedeng mangutana tag unsang orasa na? Sure. Unsa nang orasa, miss? Ay sus, kabalo na ko nimo, Busting. Kabalo na ko nimo, sir. Kapalo ko, nga humani magpangutana og oras.
imo dayong pangayuan kog akong number. And then paguman mamisita ka sa amo, unya imo dayong kong panguyaban. No, muna imong plano no, nung pangutana ka sa akong sa oras. Girabiha po dahil nimo sir. And day, advance man po kayo ng imong relo. Perting advance kayo ng imong relo day. Okay ra ang advance kaysa malate. Nahala day, aris ako. O yun siya, wag ka man kag 8 oras. Alas 8:30 pa, oy. O sige ra day, thank you kayo. Advance kay imong relo, makuanta na ka ng masayo tag-abot. Okay ra day, thank you kayo. Joke ba yun? Joke din ito, may lain. Alala no, padayon ta manghigala sa atuang mga buhatono ni ining kabuntuhon. No, no, ari kita manghigala sa atuang ari kita sa atong Saint of the Day humana, ari na kita sa atong katikisem manghigala, no? Katikisem kita. So, February, March 1. Ang ato karong topic is about arrogance. No? Kani bitong arrogante. Tapos sa pasabot og arrogante. Arrogance is feeling superior to others. Sa to pa kaning arrogante ka kana bitang imong feeling ba nga murag mas labaw gyud kas uban, mo na share arrogance, no? Muna no nga muna nga kanang ato gyung likayan, no? Nga mahimo kitang arrogante, no? Unsaon man nato nga kanang mahimot ang arrogante. Of course, what causes arrogance? Ayan, no? Ato man itong tisko-tiskotan. What causes arrogance? Ang arrogante, no? Kana bitang usahay, dili ta gustong sawayon. Muna nga, tungod kay feeling nato superior man lagi ta, muna nga masuko gyud tag sawayon ta. Muna no? Sa ato pa kung aduna gani musaway nimo nya murag mag-wild ka, siguro doon na kay attitude nga may pagka-arrogante ka. And then, of course, feeling neglected. No, kini daing arrogante ta mahigala, doon na negative cause. Kana bitaw bang murag para nimo murag na neglected ka. Muna nga kutob sa mahimo, dili gyud ka gusto nga mapasagdan or kanabitang mapasagdan, dili na matagdan, ingon niya na. Nung ano man, tungod kay feeling di mo muraba o gidaog-daog ka ba. So muna nga, kutob sa mahimo, dili yung ka gusto mahitabo na. Muna nga, magpakita yung ka mas labaw yung kas mga tao. No, kalagmitan sa mga ingon na, ka na mga mugbo. Nakamantay mo ng mga mugbo nga tao, nga dili gyud magpaubos, kay ubos naman daan na. Kana bitang panalitan ha kadto si Hitler, mubo man to Hitler, sumanda nga magpakita gud siya nga mas taas gud siya, mubo man siya sa stature pero mas taas siya sa kinang gitawag natong position. Kadto si Napoleon Bonaparte, kana mga mugbo kalagmitan gusto gana silang dili na sila gusto nga bulihon. Muna nga kalagmitan gyud sa mga mugboon, dili kayo na sila gustong daog-daogon, no? Kalagmitan sa mga mugbo og stature ba kana mga sa ato pa na mga short mga classes mga tao. So muna nga nya unsa man ang mga weak points sa usa ka taong arrogante. Ang taong arrogante, ang weak point ana niya is treat him like other normal people. Ana no, sa ato pa kung usa ka tawo gana imong ikatuba nga medyo tan-aw nimo murag arrogante, treat him like a normal people. Ayaw pug daog-daog kay musukol ba gyud na, no? Ayaw pug ingong pasakitag sulti kay musukol ba gyud na, no? Ingon niya na makigaway gyud na, no? Klaro no? So again, we should avoid being arrogant. Muna nga kutob sa mahimo, kung adunay mo saway nato, okay ra, wala na problema. At least nakabaluta kung unsa atong mga weaknesses, unsay negative na nato. Okay, klaro? Okay, aron kata mahigala nga ari kita sa lain nga pangutana. Ari kita sa lain nga topic. Okay. Padayon pa dahil mahigala. Padayon kita sa atua nga mga buhatuno ni ining kabuntuhon. Ari kita sa lain nga topic mahigala. Okay, ari kita sa lain nga topic. No, nalang-alangan ko mahigala. Okay. Padre, nganong gitawag manato og mga pare o padre
nga may masulat man sa Biblia nga dili gyud tawgon ang si bisan kinsa nga padre. By the way, so gitawag nato ang mga pare ug padre ug ang mga pare ug amahan tungod kay sama kang Senior San Pablo, gidala nila ang maayong balita ngadto sa katawhan. Okay, atong basahon sa kinibitang Lucas, no? Kung atong basahon mahigala sa Biblia, nahimo si San Pablo nga amahan tungod sa iyahang pagdala, no, sa pagtulunan sa mga tao ngadto sa pagtulunan ni Kristo ngadto sa mga tao. Ingon niya na, no? Kung ato nga no, kinibitaw kay matod palagi ang pagkaamahan sa mga pare diha kaninyo dili being a biological father, kung dili being amahan sa kanang okay, kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, adi ra mahigala. Atong sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto, kapitulo 4 bersikulo 15, kay bisan pa kung aduna kamoy 10,000 ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Oh, so mao diin hinungdan, no? Kini di ay kinibitaw si San Pablo, matud pa niya, nahimo akong amahan diha kaninyo tungod sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Mudi ay nga gitawag og amahan. No, matud pa diri, no, sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 24, busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluy intawon ako ug ipadala si Lazaro aron itudlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako sa tuman nga kainit sa kalayo. Kining mo ang istoryahan mga higala sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 4. Mao katubitang dato nga dunay makililimos na as ilalom sa iyahang lamesa nga nagkaon sa mga mumho, unya wala gini tabangi. Gamuto siyang datua nga nitinggit og amahan ng Abraham ato kang Abraham og amahan. No, sa ato pa kita di ay, kung aduna kita'y kanabitang pagtanaw sa usa ka pari isip amahan sa ato ang iskalag, pwede na to siyang tawgon nga father. Munang ako, amahan ko sa kalag. No? Nga naman, tungod kay mamay ako ang kanang gitawag na to gitawag apostolado ang pagdala sa kang Jesus ngadto sa mga tao. No? Sama ka sa gihimo ni San Pablo. Okay, klaro? Alaari kita sa laing pangutana. Padre, naa ba sa Biblia nga magampo kita naagi kandila? Mga laing relihiyon ni mga pangutanaha mga higala, no? Dili nato mabasa literally nga magampo ta magdagkot kita kandila kung magampo kita. Pero kining maong pagtulunan, no, binasig yun gihapon sa Biblia. No, kay kung basahon nato sa John kapitulo 8 bersikulo 12, unya si Jesus miingon kanina pag-usap, ako ang kahayag sa kalibutan, ang musunod kanako makabaton sa kahayag sa kinabuhi, ug dili gyud maglakaw diha sa kangitngit. Ya sa Juan kapitulo 9 bersikulo 5, samtang anaa pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Ug sa Juan kapitulo 1 bersikulo 9, mao kini ang matuod nga kahayag nga moani sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tawo, no? So muna nga si Kristo man gud mao ang kanang gitawag nato kahayag sa kalibutan, muna nga kung mag-ampo kita magdagkot gud kita og kahayag. Pero pangutana nganong kandila man gud ang dagkutan? Tungod kay mao man gud kana ang naandan sa nahauna kanato aron pagpakita nga kita may aron pagpakita nga kita adunay gisunod, no, kay sa una man god, no, ang mga nahauna kanato nga mga Kristiyanos maumang gud na sila iyahang gigamit kanang magampo sila muna nga kita
tungod kay nagsunod man doon na malagi tay connection sa mga nahauna nga mga Kristiyanos, muna nga doon na gyud mga gipanghimo nila nga atong gi-adapt. Kay alang-alang man pod manang mga laing relihiyon, wala man lagi na sila connection sa mga early Christians. Kay karon ra man na natukod ang ilahang ilahang gitawag nato og relihiyon, mga fundamentalist groups. Dili wala gyud sila kandila kay wala man na sila nagpagkatukod sa ilahang Biblia. Sila ra man gyud nagtukod ang ilahang relihiyon. No, muna nga ang nahitabo wala gyud sila tradisyon nga gisunod. Kita kinaaman, kita mga Katoliko naa may mga ang mga nahauna kanato nga mga Kristiyanos Katoliko nagdagkot man gyud kandila timaan sa presensya ni Kristo. Manang kita nga adunay gisunod, no, in line with kanabitang ilang naandan, magdagkot punta. No, klaro ba ha? Pareho sa kung sa naandan sa nahauna, ato ra pong sundon kay may connection ba ta kining mga laing relihiyon kay wala man sila connection sa mga nahauna, wala may mga early wala may makaingon nga early Protestants. Karon man na sila. No, wala man na sila kining mga laing relihiyon, wala may laing nga maingon nga early fundamentalists. Wala man kita kana may mga early Catholics, early Christians. Katong nauna nato ba? No, muna nga ug unsa ilahang gipangbuhat sa una kay gitudloan man sila sa apostoles, ato ra pong gisunod. Muna gitawag nato og tradisyon. Tradisyon ba? No? Naman tay mga tradisyon nga gisunod mo na nga naata na mga laing relihiyon nga wala makasabot ana, kay wa po jud sila na matudlo Masigdahiran na sila. Sa man ana. Sila raman po. So, kanang ilaha ron, ila ra po na. Kini ato dili ni kay ato lang. Nasunod ni nato gikan sa mga nahauna ka nato nga mga Kristiyanos. Kanang sa mga bagong relihiyon, karong mga ang sanana, mga Protestante o mga fundamentalist groups, kanang ila ra gyud na. Original gyud na nga ila. Kining ato dili ni original na ato kaning dagko kandila. Dili nato napanunod ni nato sa mga nahauna nga mga Kristiyanos long time ago. Nga ato ra gyapon gisunod ron. Pagtimaan nga aduna gyud kitay connection sa nangagi. Klaro ba? O, sige, salamat og maayong mudto Pilipinas.